Yo kanin Ronel mo masih gidaan mo gang eh. Mana pekerjaannya tuh? Kaya nagpandit na tres. Bukan pekerjaan dia. Di sini mo. Kana puwa. Ok ba na? Susun, mga tulong sila kabidira ko rin. Kada ko sa sudlanan ay mo gidaro nila eh. Naya sa gliyo ka. Beri kaya nyonya. Kita mau gigua. Kau ni. Buatan ni ada. Apa bayar pun? Ada apa dia bayar deh? Dia bayar. Buat dah. Buarun. Atau betul dia bayar. Si kita memang tak satu dispensasi. Dia nak macam itu di lawan tak? Ini mau? Pwede na eh. Pwede ako na susah ko na. Tadi. Orang tahu eh. Karon na, taka. Bigo. Gagata kag baldero ni sa tanim gidaro ni. Puno ba sa iya ko tusod? Ah. Kada day gang. Dili na madagbirang banyera gang. Di na madagbiraw kana usa? Oh, dispatch naman to nila. Nah, sige. Kada man say magidaw eh. Ang hiram na si Idong. Sus. Pila mo kabok inyo dong? Yahat na. Dong. Pila mo kabok? Kung mamatay ang driver na nila ko? Na, nabali ra ka ng kuan. Pining kuko ba? Anang yan kamot. Buhay na dahil? Ang helper kay nilayat. Saan na gamay? Nilayat ang helper na pinta. Katong ngay driver ba? Kaya nabali ra diri. Na kito, dalisan kito. Pila ka helper? Usara niyan, nilayat tapos ko ano likuon ba? Dugo mo naglabas dahil ilaw. Nilayat. Dahil ilaw bato ba? Usa ni orasan ita mo? Alas 2. Kadlawon? Ang anak ayay aniya katong nakauna og kuan ba? Lagi nakauna. Bantay. Nakauna giyay kay. Sira nakauna dire dong yet. Sira ikaw dong. Kailangan sa bangon. Susunod. Kami ko gatarog ko. Baik tag 10 minuto dong. Kamu. Ha? Baik tag 10 minuto. Benta. Ipukaw ni dito. Ang mga ninja god na delivery nang urong sa do. Og nanguha pud na og. Di na ma-deliver lang ko. Grabe yung upan na nagbalik siguro upan na. Kuha na mo bago panghatag isda. Nakaw taga kanduwag. Taga dago. Asa mo friend? Kuha isda. Gari lang mo eh. Gari lang mo. Mansudara magana. Gari lang mo pagkakop eh. Ali hakop pag tag sa plastic. Di sa din maatong. Hurot na mo eh. Kaon. Dili papa sad. Loh. Nya gikuha sa mga tao. Nana yung mga kuha na ko tulog ko bandira. Di minigi ka ng kuan migo. Sa bugo ni migo? Murag bugo lagi kan. Kalau kita ko na yan, ko bandira mo. Usa ni lugar adre migo? Situs pindang kini. Ya ada mo. Sako pa ni sandayong sa? Situ sandayong? Akan sa mek. Kita migo. Nanti ka na pwede. Nalingaw ko rin. Ako may uwa ko kontra din ako pero. Tudo na magbaho. Tudo ko gusto din. Wala na lang siya. Wala.
Ganyan na bayar dai. Ngari. Di nang kuan na may tagbayar. Ang katong ang kanang wakayo makuan kanang balata. Oh. Di ako mas babogit. Kana hawak mo na gani no. Kani dire? Oh, diha isda dili pa no. Isda dili ko okay lang naman. Okay lang di na kinahanglan hugasan. Di pa mas babaw man. Kurti pa mga gahiya. Diha lagi tunog ra ganiya di makuha ni. Makaon pa man nagdo kuha to. Duh. Kana mo isda ma? Kauban na silang bintot. Napa di? Po. Kauban na silang bintot. Dako ka gurong nakansiya ni no. Kailangan na ka. Ning isda sa tuwing ban. Una lang iraan. Ito agi no. Ligig dito yan. Dita, dipan. Salo. Kontrap. Nana salo. Nana salo dong. Nana salo. Mana orang tataran? Dok. Dok. Dagko kayo. Sungay law no. Kuha no. Pili ka sa dia. Mau yun. Kuhaon gini siya kay mga bahom ni. Loy gani na mga lata na natong da na sa or pag. Baho gigay ni. Sagul din isa na isdas bato. Try. Isdas bato. Kwarta gyud ani bang kugihan kay kwarta eh. Tu dah kuha tu. Pinugus oh. Kus ba? Try baligya man nila. Bati kaya baligya ni. Kenapa gini napasok dito deo? Oh, nakabuaron ba na? Why so di lang masira? Tao. Nane insurance kay
Mga wingban may kargahan. Kaya ka na lang mga kuano ginagmay. Mapuslan pa na eh. Buwaron ba, buwaron. Puno-puno siya kargaan isa. Tabo ba nga no, may taon na nga to. Oo. Murah.